Gadulog o kada gabi igaana-ana mi sa akong tito. Maayong adlaw kanimo DJ Sam, ingon man sa imuha mga viewers. Unta, dili ko ninyo husgahan, tungod kay nagmahal raman ko. Wa man ko'y laing masultihan god sa akong sitwasyon karon og problema. Kay bawo man ko nga husgahan rapod ko nila. Mao nang dinhi na lang ko ni dangop sa programa. Minyo na ko DJ Sam og duna ko'y usa ka anak. 18 anyos kong naminyo. Og nagsugod ang tanan, dihang nagbuwag mi sa akong bana. Ang akong tito ang nahimo na kong sandigan sa tanan DJ Sam. Sa ilahan ako nagatulog, sa ilaha ko nagasaka ug didto rapod ko nagakaon. Tapad lang man ang among balay. Si Tito di ay DJ Sam, karon lang nako siya na meet in person. Kay gikan man ni siya Maynila. Naghawa siya diri sa amo wa pa kumataw. Ug dihang pagbalik niya dinhi sa among probinsya, kauban na niya ang iyahang asawa ug mga anak. Ang asawa ni Tito sa pagkakaron DJ Sam naa sa abroad. Nagsugod ang tanan kadtong nag-inom-inoming duha ni Tito. Naagi nahitabo sa mga DJ Sam. Kaysa ako nang gikaingon sa ilahaman ko nagatulog. Nasundan pag itong higayuna. Sa makadagang higayon pa. Hangtod nga nag-confess na ko sa iyaha nga in love na gid kay ko sa iyaha DJ Sam. Ingon pod siya nga siya po daw na in love ug nahulog na po daw sa akoa. DJ Sam 21 years old ko ni atong higayuna. Samtang si Tito nako 47 anyos na. Gipadayo namo kung unsa ang naa sa amoa. Bisan pareho mi DJ Sam nga nakahibaw nga bawal gyud ang among ginabuhat. Uyuan ako siya, buo gyud DJ Sam. As in igsuon siya sa ako ang ginikanan. Ug pag umangkon ko niyang buo. Hapit na may magtuig karon. Abi ninyo DJ Sam no, kada gabi naagi mahitabo namo. Gaana-ana gid mi ana. Wa gyud sipiat. Wa gyud absent. Matagabi gyud na DJ Sam. Murag mag-asawa na gid ming duha ni Tito. Usa na mi og balay. Ug in love na pod kaayo mi sa usag-usa. Malipayon kaayo ming duha DJ Sam kung unsa man ang naa sa among duha ni Tito. Ang amo alang yung ginaka-problema karon kay pauli ay naman ang iyang asawa. Mag-unsa na lang ming duha. Makaya kaha namo ni nga nasanay naman mi nga magdulog mi matagabi ug dunay mahitabo sa amo ang duha. Nga mura na gyud og mag-asawa. Tapos inig-uli sa iyang asawa kay baw kung maguba gyud ang among setup. Mangutana ako sa inyo ha. Time na ba? Aron nga mo iwas ko sa iya ha? Bisan og higugma na mo ang usag-usa. Palihog tambagi daw ko ninyo bi kay pambasahon ko na tanan. Imong sender DJ Sam ug follower Gina.